Ang kasulatan nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Mateo 4, versikulo 4. Ang isda igsuon, kung wala sa tubig, dili mabuhi. Mamatay gayud kini. Kung ang tao igsuon, walay Dios siyang kinabuhi, mamatay gayud siya spiritually. Apan ang Dios igsuon, kung walay tao, magpabilin gayud siya nga Dios. Maong igsuon ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Kay kanang imong kaugalingon karon, wala gyud ka masayod kung unsa ang padulngan ni ana. Ayaw pagsalig kung daghan ka nga pagkaon karon. Ayaw pagsalig kung daghan ka nga kwarta karon. Kay para nimo dili ka mapasmo. Apan timan ni igsuon nga ang tao nga walay Dios, mamatay gyud siya spiritually. Tungod kay kanang pagkaon karon nga imong gitake, dili ka na makahatag nimo og kinabuhing walay katapusan. Ang imong lawas lang physically mauray mabusog ni ana. Apan ang gusto sa Dios igsuon, dili lamang kita sa pagkaon mukaon, kung dili sa iyang pulong usab. Gusto sa Dios igsuon nga mabusog kita spiritually. Gusto ni Lord igsuon nga mabusog ang atong nahuna o ang atong kasing-kasing sa iyang pulong. Tungod kay ang iyang pulong ano na gayoy kasiguruhan. Pinaagi sa iyang pulong igsuon, masayod kita unsaon pagkinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. Masayod kita unsaon pagkinabuhi isip mga niluwas ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mao kanay gusto ni Hesus nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon nga ang tao dili mabusog sa pan lamang, sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Dios nga iyang gibilin alang kanato. Gusto sa Dios nga mabusog kita ni ana nga mga pulong. Gusto ni Hesus igsuon nga mo-grow ang atong relasyon kaniya ug masayod kita unsaon pagkinabuhi nga dunay Kristo dinhi sa kalibutan. Masayod kita unsaon pagkinabuhi nga Dios nun. Tungod kay gusto ni Lord nga ang atong kinabuhi maka-align gyud ngadto kaniya. Ug aduna kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Ug pinaagi sa iyang pulong igsuon, ato gayong masabtan ang tinuod nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan aron dili kita mamatay spiritually. Amen? God bless sa tanan.